unsaon pagbuhat sa batignaw? Unsaon pagbuhat? Na kay diha? Buktan na si Papa Domingo. Giun sa kapagbuhat nga batim kag naw. Guol ko da. Sus. Nagguol gi ko. What? Kay nay akong mga anak. Mga gwapo man o gwapa. Hindi totoo yan. Akong kamagwangan. Gwapo. Hindi totoo yan. Ang akong ikaduha, dalaga na. Gwapa. Hindi totoo yan. Ang ako sang ikatulo. Nisamot ka gwapa. Hindi totoo yan. Hasta nga akong kamanguran. Gwapa. Hindi totoo yan. Mga gwapa, ginakog liwat, oy. Hindi totoo yan. Gusto ta ko nga makaanak kong batignaw. Gusto na kong ang ikalima na kong anak batignaw. Kaya ron nasa ko'y anak batignaw. Gago! Saon sa kapagbuhat og batignaw, no? Siyong tabi na, maray silingan ako, Dres Luyo. Aray na ka diyot. Ras, may, Man. kay, may naay akong silingan. Ako ni siyang pangutanon. Ug unsaon pagbuhat sa batignaw? Aray, God, dali. Dali. Kaya ako'y pangutanan ni mo. Unsa man? Unsa na mo pangutana ha? May naaras di ka sa kong duol ba? Kanang, ako'y pangutanan tani mo kay gusto ko maka anak ko og batignaw. Kaya ako mga anak ko, puros man na gwapo o gwapa. Hindi totoo yan. Gusto ko maka anak og batignaw. Wa ba kay idea og unsaon pagbuhat sa batignaw? Unsaon pagbuhat? Na kay idea? Buktan na si Papa Domingo. Giun sa kapagbuhat nga batim kag naw. So, kami na tayo.